Dula ng pagkamilyon nga balor sa Shabu na sakmit human sa usa ka bypass operation. Mga sunog na hitabo sa siyudad sa Karkar, lungsod sa Minglanilla ug kalunasan dakbayan sa Sugbo. Idul Fitr gisaulog sa Islam karong adlaw pagtimaan sa pagtapos sa usa ka buwan nga pagpuasa sa bulan sa Ramadan. 17 anyos nga babae mereklamo nga giabuso sa ilang kura paroko. Catholic Bishops' Conference of the Philippines mo issue sa usa ka doctrinal position kabahin sa same-sex union. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan. Aniya na ang mga balita uban ang kinabukang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlang Biyernes, Pietsa 17 sa buwan sa Hulyo tuig 2015. Ako si Georgia Herrera. Eid Mubarak, gisaulag karong adlaw sa Islam ang Idul Fitr kun ang Festival of the Breaking of the Fast. Kini ang kasaulugan sa pagtapos sa usa ka buwan nga pagpuasa sa bulan sa Ramadan. Leslie Caminada Vestil, sugin nimi. Kalinaw lukop kalibutan mo ibugtong giampo ni Imam Aladin Ubpon atol sa paghandom sa Idul Fitr. Matud pa ni Imam Ubpon, kalinaw iyang giampo hilabi na sa mga lugar nga nagpadayon ang gubat. Lakip siyang pangaliya mao nga malamdagan ang iyang kaigsoonang Muslim lukop kalibutan nga di na musulod pa sa mga daotang buhat. Giampo usab niya ang mga magbabalaod sa nasud nga aron magpanday pagtarong sa bangsamoro bisiklo alang sa kayuhan sa tanan. Unta katulitong di mga mayong halang hunahuna landagan na unta sa labong makagagahom ang Allah subhanahu wa ta'ala para matuloy-tuloy ng kapayapaan kung mahigani yung inaasam-asam na kapayapaan dahil pag dili nato na siya paningkamutan kung dili kita mismo ang maghimo og maayo so walay kapayapaan kaya bisa atong kagalingon walay kalinaw. Ang batanong si Kisay Adzar ibutyag nga dako siyang nakatunan sa usa ka buwang pagpuasa atol sa Ramadan. Mas nasabtan niya ang iyang pagka-Muslim ug ang importansya niini. Dugang pa niini nga mas nasabtan niya kung unsa ang kalisod sa usa ka kabus pinaagi sa pagpuasa. Ito'y isang malaking pribilehyo na maging isang Muslim dahil ito'y natutunan kong paano parang ipigil yung mga nais kong gawin, naranasan ko paano maging isang mahirap. Nanawagan si Imam Ubpon ni adtong adunay lahi nga pagtan-aw sa tinuang Islam nga di mo hukom dayon sumala sige sa buwag nga daotang imahe niini. Nanawagan siya sa mga Muslim nga nalambigit sa daotang binuhatan nga muundang na kay suki kini sa reliyon nga Islam nga nagpalabi sa pagbaton ug kalinaw. Na di nato we will not look for our being Christianity and Muslim bagkos ang atong pagka-being brotherhood mo na atong ikuan ato yung patigbabaw sa atong pagbati ang panagsuon kay managsuon ta Is yung malaking talagang pagsama gano na mas maganda pa yung maging mag-jihad tayo muna sa ating sarili bago muna natin gawin ang pag-jihad sa iba. Leslie Caminada Vestil, News 5. Tulo ka naglahing sunog ang gialamahan sa kabomberohan sugod kagabi hangtod na ganihang kadlawon. Kini naglangkob og panimay sa barangay Kalunasan, dakbayan sa Subo, Bansohan sa barangay Ocanya sa dakbayan sa Karkar ug furniture company sa barangay Kandulawan sa lungsod sa Minglanilla. Sugin ni Ryan Sorote. Daling nakadako ang kayo sa Unit 2 Opera sa Barangay Kalunasan alas 4:02 ganyan kadlawon. Mga way na salbar nga kaptangan ang banay alas na. Dali rasab nga naabot ang mga bombero bisan sa kagipuot o katungason sa lugar. Mga wa makakatap sa ubang panimay ang kayo. Usa sa nakalangay sa operasyon maong kadugay sa pagkaputol sa linyas kurente na dagkong hulga sa mga bombero. Sa ground floor sa gipuy-an nilang Edgar, gingong nagsugod ang kayo, din dunay dagkong bilang gidagkutan alang sa kabanay nga di padugay na matay. Buntag man na kay gikan atong pangwarinta sige na maggando wala may ingon na kuan. Ingon na nasunog to. Dagmay to mas nagyun. Ilang sa ilang na kinung nasa loyo ang lighting candle nila kay bro nangadjipa para sa bago na masyan sila. Kaya mo ko one may cause. Naangol ang inahan ni Edgar samtang paingon sa gawas sa nasunog nilang balay.
Ug bisan niini, mapasalamaton sila kay igog gyud silang nakagawas una pa mibuto ang LPG sa ilang kusina. Duha ka division sa balay ang naugdaw, samtang partially burn ang usa. Mibilin og news nga 50,000 pesos ang sunog nga miabot sa first alarm. Dideklara kining far under control human ang tunga sa oras. Naugdaw ang bansuhan sa Banay Mawas, dihang miulbo ang sunog pasad alas 3 ganyang kadlawon sa barangay Ukanya sa Dakbayan sa Karkar. Giisa sa second alarm ang sunog tungod sa kadagan sa gidabas, hinungdan nga nagpatabang ang kabomberuhan sa Karkar sa laing mga fire stations. Milanat pa og tunga sa oras, una nakontrolar ang sunog nga dunay inisyal na danyos na 50,000 pesos. Apan matod sa tag-iya sa bansuhan, dulan 3 milyones pesos ang balo sa kahoy na ilawntang himuong tarima alang sa usa ka shipping company ang nasunog. Gimakag sa tag-iya nga problema sa linya sa kuryente ang nakaingon sa sunog kay dako ang iyang pagtuo nga ang gilabay nga upo sa sigarilyo nagsugod ang kayo. Daghang nanuktok mga silingan sakit na kuha paggawas mo diha kay naisuno. Wadyo di mo kumakatikon siya? Wala. Total na honest. Sige, labi na po siya. Kusog kayo sir, spread sa kayo sir, kusog kayo sir. Labi na ko ang mga kahoy sir, uga kayo. So ang mahitabo sa rana sir, ang overhauling operation dugay sa kayo. Kay kuyo naman nato na sa ilalim sir. Bilang nagsapog kapin usa ka oras, una pa napatay ang kayo nga milamoy sa Four Brothers Furniture Company sa may sitio Batong sa Barangay Kandulawan sa lungsod sa Migdanilla. Mato sa supervisor nga si Domingo Yumol, break time sa mga trabahante ni adtong tungora diyang ilang nakitaan ang bagang aso gikan sa factory. Gawas sa mga furnitures, lakip nga naugdaw ang ilang mga collectibles gikan sa mga nangutang. Gibanabana nga di mo minus sa 10 million pesos ang danyo sa sunog. Gingong nag-short circuit ang outlet sa compressor nga may hinungdan sa sunog. Gawas nga naghubaan sa ilang fire truck, nakalangay sa pagresponde sa kabomberuhan mo ang heavy traffic gumikan sa gihimong road repair sa lugar. Dito lang kami sa nag-snack kami. Tapos bigla na lang masyadong mausok. Pero wala na kaming magawa. Yung mga ano namin, naurot na yung pang ano ng sunog namin. Nagkaroon problema yung kuryente. Hindi namin alam. Timano, bigla yung ano, usok niya. Dito yun ma'am, naglisod sa chemicals. Masod man nato siya ma'am, masod man. Pero lagyod ang pagpawang lagyod niya, dugay siya pagpawang tungod sa mga thinner niya, mga paint niya nga. Musiga ko siya balik. Mapawang siya, musiga ko siya balik. Ryan Rote, News 5. 3.9 million pesos nga balor sa shabu na sakmit sa mga sakop sa Intelligence Branch sa Cebu City Police Office sa usa ka bypass operation. Ray Pasaporte, Suginlimi. Nadakpan ang usa ka Samuel Alcontin, 34 anyos, taga Sitio Kalyuhan sa Barangay Labangon sa Dakbayan sa Subo. Duha ka dagkong pakete sa shabu ang gipalit sa pulis dikoy nga balor og 300,000 pesos. Nakuha usab ang laing 11 ka large pack sulod sa usa ka safety vault. Gibana-bana nga mitimbang og 375 gramos ang tanan nga shabu nga nakuha. Apan gipanghimakak sa nadakpan nga iya ang shabu. Kay mo gamit kag shabu, nakailagi ka ani nga kaning gibilin diri shabu ni. Wasa ka wa ka kay wa dai nimo ni suway og gamit bisag tuwa nimo ni tipaki gamay nga suwayan ko ni basig shabu ba ka tinod or tawas ni wa ni. Ang hepe sa CIB Superintendent Romeo Santander nagkanayon. Dulan usa ka semana nga gipanid-an si Alcontin human sa reklamo gikan sa barangay. Customers diri is muna mupalit og unlike sa mga uban nga mga nagmaligya is mga ginagmay, mga deck, bulto, kani siya is dinagko gid is 25 grams gud magi yung itunol gud mismo. So mo na kuha nato and then man ang napahigayon nato kaganiya. So mo na atong gihim Samuel. Actually kini mag-orange jud kini. Okay, ako mismo na ako diri nabin ka po yo. Wa pa ko ka identify ani nga kuan.
Kaya sa una ang katong na-involved na rin nga katong drugs, patay naman. Oo. Nga, so, karon kani siya murag wadyo ko na sa mag-order yun kini. Pero inagko, no? Okay, murag ko din sa atin. Si Alcontin kasamtangan karong gitanggong sa detention cell sa Cebu City Police Office. Ray Pasaporte, News 5. Gipaabot sa Regional Director sa Kapulisan ang resulta sa investigasyon sa reklamo batok sa usa ka pulis nga sakop sa Regional Public Safety Battalion. Si PO1 Admon Concepcion gireklamo nga mipainom og bino sa tulo ka mga bata nga iyang mga silingan dito sa lungsod sa Barili. Gipasalig ni Chief Superintendent Tom Banyas ang pagpahamtang og sa bugat nga silot sa higayon nga mapamatud-an nga sad-an si Concepcion. Ang hepe sa Regional Public Safety Battalion Senior Superintendent Clifford Gayranod nagkanayon nga ilan nang gipahigayon ang investigasyon batok kay Concepcion. Sa akong pagkailan niya, may man siya, butan, hilumon, and actually belongs to class romance, so bago lang ni siya, actually last year, ni Kuan, pero butan ni siya pagkuan, so I don't know, maybe kasi pag nahubog ta or nakainom, kung tinuod man gani, siyempre mausab man usahay nga basig magmaoy or whatever, pero as of now puro radyo na siya allege. So yung part ng family pwede nilang i-ano yun sa korte, then he will also defend himself. So pero regarding the ba ma-filean din siya ng administrative case. He will be meted the corresponding penalties once it is proven that he was guilty of the alleged maltreatment of the minors, of the children. Pahugtan sa kapulisan ang security sa airport sa dili pa magsugod ang mga APEC meetings sunod bulan. Adunay mga dugang mga gidili nga madala sa pasahero sulod sa eroplano. Ray Pasaporte, Suginimi. Ang kapulisan uban sa mga lokal nga organizers nagseminar alang sa pagpangandam sa seguridad sa umaabot nga APEC meetings. Usa sa mga lugar nga adunay hugot nga security nga ipatuman mao ang Mactan Cebu International Airport. Adunay mga butang nga gidili na nga madala kun musakay og eroplano. Liquefied aerosol o gel nga more than 100 ml. Mga lighters. Yes, lighters, mga pointed objects, metals, isa pa. Kanang mga beauty kanang mga beauty equipment, kanang mga gunting, mga nail cutter, pati nail cutter, bawal. Matud sa Pangulo sa Security sa Airport, dulan usa ka gatos ka mga delegado gikan sa mga APEC member countries ang mga but sunod bulan. Matud ni Police Regional Director Prudente Tambanyas, ang bag-ong PNP Chief Police Director General Ricardo Marquez mao'y Task Force Commander sa APEC Summit. He is the commander of the National Joint Task Force of APEC 2015. And it so happened that even before he was designated as the kanang Chief PNP, na siya schedule na mag-conduct din sa Cebu ng contingency planning in relation to our preparation for APEC 2015. Matud ni Banyas, sila si Marquez pulos kanhi nangulo sa Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Force ug pahingusgan nila ang kampanya batok sa gidi nga drugas sa Region 7. I think the president gave him marching orders to do something about illegal drugs also. Ray Pasaporte, News 5. Aniya sa Subo ang bagong gitudlo nga PNP Chief Director General Ricardo Marquez. Siya ang nangulo sa pagpangandam sa seguridad sa umaabot nga APEC meetings dinhi sa Subo. Opisyal siya nga miasumer sa iyang katungdanan kaghapon. Si Marquez human gipili ni Presidente Noynoy Aquino. Si Marquez mausab ang mangunay sa paghatag og mga award sa mga sakop sa kapulisan sa rehiyon nga gipahigayon niining mga orasa.
Patay ang usa ka tawo nga nagsakay sa motorsiklo human na bangga sa Corominas bus nga iyang gikasugat kaganihang kadlawon sa barangay Uwak, Asturias, Cebu. Patay ang usa ka Jumilo Lagnas Lumayno, 32 anyos nga taga sa sitio Lapu-Lapu, barangay Poblasyon, Asturias, Cebu. Ang Corominas nga gikan sa lungsod sa Tuburan nagpaingon sa dakbayan sa Subo dihang nasugatan ang motor sa biktima. Matud ni SPO3 Vincent Aguanta, hubog og gikan na mista sa Balamban ang biktima nga nag-drive sa iyang motorsiklo. Mi-overtake ang biktima sa usa ka tricycle ug nabangga sa Corominas. Catholic Bishops Conference of the Philippines mo issue sa usa ka doctrinal position kabahin sa controversial nga same-sex union. Matud pa nila, dili matawag nga marriage ang panaghiusa ni atong parehas ug gender. Leslie Caminada Vestil, Suginlimi. It is not a marriage. Kini ang gipadayag ni CBCP President Socrates Villegas sa issue sa same-sex marriage. Gani gihangyo niya ang mitambong sa Convention of Family and Life nga di gamiton ang word nga marriage sa mga argumento kalabot sa mong issue. Matud pa ni Villegas, adunay posibilidad nga ma-attracted ang lalaki ngadto sa laing lalaki ug babae ngadto sa laing babae. Apan dako kining supak subay sa napulo ka sugo sa Dios. Dugang ni Villegas, dili mahimong itandi ang same-sex marriage sa kaminyoon sa usa ka babae ug lalaki kay dako kaayo kini ug kalainan. And it is not within God's plan that a man and a man or a woman and a woman enter into that sacrament that God Himself instituted. There is no similarity, there is no equality, there is nothing to compare about. Mato ni Villegas, ang maong panglantaw ang mugna lang sa tao ug dili subay sa natural nga balaod sa kinaiyahan. Apan mato ni Villegas nga dili usab ang ngayan nga hukman ang misagop niini ug ang ngayan nga pasabton kung unsay katuyuan sa Ginoo sa katawhan, hilabi na sa iyang pagpakamatay aron maluwas ang mga makasasala. These are human laws, and human beings, being how we are, can be fickle-minded. We can be swayed by surveys, we can be swayed by whims, we can be swayed by popular tides. But in the end, ang lahat ng ito ay mawawala rin at ang matitira lamang 10 Commandments. Ipasabot sab ni Villegas nga di marriage ang buhaton sa duha ka tawong sama og gender, kundi usa ka agreement o union aron sila magkahiusa. Samtang si Archbishop Jose Palma mihulagway nga di gyud legal ang pagpatuman sa same-sex marriage, bisan og ang korte ang moaproba paniini. Bisan pa tanan nga courts will decide nga legal. The church will always say di man illegal. You may say it's legal, pero ang simbahan will always say we follow the law of Christ, and therefore we do not subscribe to any other law that is contrary to the law of Jesus. Ang CBCP naglaraw sa paghimo og doctrinal position sa same-sex union sunod buwan. Leslie Caminada Vestil, News 5. Sulod sa pipila ka buwan, way gahom ang usa ka batan-on nga musumbong sa iyang gidangatan ubos sa mga kamot sa usa ka pari. Gisugdan na usab sa Archdiocese sa Subo ang pag-imbestigar sa reklamo nga pag-abuso sa kura paroka sa iyang batan-on nga parokyano. Jinky Rusit, Suginlimi. 8 kabuwan na ang milabay apan karon pa lang nakaangkon og kaisog ang 17 anyos nga babay nga atong gitago sa pangalan nga Carla sa pagreklamo batok sa kura paroko sa parokya sa San Rafael de Arcangel sa lungsod sa Aluginsan. Sa eksklusibong pakiginabi kang Carla, iyang gibutyag nga gipanamastamasan siya ni Father Prudencio Operanio ni adto pang buwan sa Disyembre atol sa Misa de Gallo. Ni ano Father nga, day pagaksa ko day. Muto ni ana ko nga di ko Father, dili ko Father. Muto na ana bitaw siya. Ay sud lang dito sa sakyanan day kay napa dito daghang mga prutas day pangwa dito tanan day nangalatan ng mga saging. Ana, muto ako rubong gikuan. Pag sud na ko kani sud man pud si Father og iya kong gipasabak siyang paa. Ang hitabo nasundan na sab sa lain pang pagpanghinol dihang gipatawag sila ni Father aron magpahilot sud sa iyang lawak. Ang duha ka mga insidente pulos na saksihan sa lain pang duha ka mga menor de edad. Katong duha ka buk mga kulitos nga mga lalaki nakakita sila nga
gikuanan ko father, gigakos kong father og muhangyo nga location ako ba. Ito na ano ko di ko father mo to kay sila nakakita man pud sila nga kuan kanang mukis lagi ang father nako. Pag hilo bitaw niya sa diri sa pari kay ituyog ka ng butang sa pari diri nga yana na pud niya diyon kanang mana siya pari ay father ayo nga na father kay mahadlo ko nga sul kay ituy nga sa niya butang dari bitaw sa private bitaw. Matud sa Hepes Aluginsan Police, nalangay ang pagreklamo sa mga batanon tungod sa gibati nila nga kahadlok. Gitakda ang pagpasaka sa kasong acts of lasciviousness in relation to Republic Act 7610 kung child abuse ang atubangon sa maong pari. Ang ilang pagtuo nga kung mupahil og kaso magagasto gid sila. So karon nangusog gid sila kay basin og ang ilang pagtuo gud nga matagan gyud og guan ba justisya ang ilang. Gawas ining maong reklamo, pipilas sa mga parokyano ang nakasaway sab sa pari. Gani usa ka petisyon ang gihimo nila karon pagpabalhin ni Father Operanio. Tapos iyang mga istorya lahi na bitaw mapunta na sa mga katawhan, lahi na kay siya pang istorya ba mo nang so kami nga manimba di na lang pod hinuon mi ganahan. Suway na mo nga gibisita si Father Operanio sa simbahan apan mibalibad kini pagatubang sa kamera ug nagdumili sa pagpagawas og dugang komento. Hinuon gimando na ni Cebu Archbishop Jose Palma nga sa Vicar General ang pag-imbestigar sa maong reklamo aron mahinabi ang maong kura paroko. Well, may mga rules gihapon governing the actions of the priest. Now, so we are governed by the rules. If proven, for instance, that he break the rules or there are improprieties that are deserving of certain punishment, we usually follow the procedures of the church. Jingy Rossi, News 5. Bukad to mga balita sa Aksyon Bisaya. Have a good weekend everyone. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanu sa kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!